RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga Anton. Hingkod ang pangidaron. Itago na lasab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong maguwang nga nakakita og engkwentro. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Manoy? Asan konsilyo, Anton? Ha? Asan konsilyo? Usa man imong kutsilyo, Manoy? Diyak usao ni si Juan. Hilagtanon dyan na siya. Si Juan? Katong kontra nimo? Kamayan akong pagkahimutan dito sa tindahan ng Tudyang. Gibikil dyan ko. Ha? Di yung samdi ka naman, Manoy. Nga suko man kay ka. Ha? Mubalik ko dito. Kinilakaw mo siya. Gingnan man ko niya nga paabuta ko, Dre. Di ba akong nagkuha itong hinagiba ng buwang? Uya, patansin ko. Magkuha ko kutsilyo Dre sa kusina. Noy. Ay na pagbalik dito sa tindahan ni Nang Tudyang. Noy! Maloy, ko! Unsa? Ano ma? Atong sundan si Manoy Jigo, ma. Kaya ba siya ninog? Mag-abot to sila dito balik sa iyang kontra. Ay, Dito sa tindahan. pastilan. Kung magpuyo lang unta mo bay, di gyud unta mo makakitag kontra. Ngano mag-standby magid na tindahan, oy? Kisa ba yung kontra? Daan naman niyang dunay katraso, ma. Katong kuan ba? Atong nanis ko ni sa pagpistas pikas barangay. Suya lang ba? Ay, pagkapait, ganun yung mga anak taglaki nga makakitag away, oy. Malubat-lubatan, tas nervyos. Tana kayo na. Kaya kuha na ba ito kutsilyos, Manoy? Ginoo Kaya, may ko. balik ko lakaw. Basi nagkita na sila siyang kontra. Ay! Pagdali, ma. Ay, oy. Ay, ayoko nung ko padali, Anton, Bek, kay kutas. Lala ko, paguna na lang dito. Kay, naghabot na ni akong gininhawa. Ay, sus, kamog yung mga anak mo. Makamatay mo na ako. Ay, kutas, ay, una lang. Oh, si Agaw, Michelle, ma. Si Michelle. Siya kining ikasugat na to. Oy, Michelle! Ngano, ha? Oy! Diego! Tiyo! Magi ka din ng gabay!
sila sa kontra. Pagdali, Anton! Ray, dagkanaog sa mada. Samahan niyo ko mo sa mong dang sa akong likod. Uog niya padapit sa akong mailok. Ay, kaptos. Mupatay dyan ka na ako, ha? Ining angay ni mo, ha? May daanan ka kutsilyo. Inom ka. Gusto na. Di mo na sila duduman. Nananoy, kaya pasig badakpan ka. Daghan og samad ang ako maguwang agi sa sundang sa iyang kontra nga si Juan. Paminaw nako, wa magid untay tuyo ang ako maguwang nga makapasakit kay siya baya ang uwahi nga mipagawa sa iyang kutsilyo. Diha na siya midunggab nga nasamda na siya. Ug unya, Dong. Ko na unsa naman ka itong nadunggaban ni mo, Jigo. Nga nagbuyod naman tong atong gibiyaan. Mati angay niya. Anong dili manggid mo makapugong ang anang inyong kaisog in town? Diin ba in town mo maliwat nga dili man tigpangitag away tong inyong amahan? unsa ato bato na? Basig badakpan si Manoy. Ato taguan si Manoy sa layo ma. Unsa? Magpalayo ta din sa ato. Ug tambalan nato ang mga sama di Manoy. Inayos, masakit. Ayaw pagreklamo diha. Kay imo ning tinuyoan. Ray, Ato nagatawag ospital Noy. hindi ko pa-admit kay madakpan niya ko. Yan saon man ni nato karon. Magtago-tago na kainid, Jigo. Pastilan, kanindot ang tapuyan sa atong bahay nga malinawon. Nga anong tuyuan mangyud ninyo ang kagubot, oy? Ay, anilang una ka sa ilang tiyo ni mo, ha? Kay magsusi pa mi kung naunsa na tong imong nadunggaban. Naglisod ko na si Juan, tiya, uy. Kinuha ko. Tungod tingali kay taas-taas tong kutsilyo nga gidunggam ni Manoy kang Juan ma. Pastilan kung simbak ko, mamatay si Juan. Makriminal na ang imong maguwangan to. Unsa ma? Kinsa ron? Oy, kapikaw man di ay ni. Og may kauban kang mga pulis. Nasa man si Diego Siling. I-surrender lang ang imong anak sa kapulisan, Siling. Pero sa ulo kasama siya. Ma, Ginoo ko. Unsa man taon ni gisudlan sa akong anak, Kap. Ipatubang lang ni niyang kasuha, Siling. Ano nili mo samot ka na kong iyang sa kung magtago-tago ka siya. Asam din siya karon. Ha? Siling? wa na maabti sa mga pulis ang akong maguwang sa bahay sa akong tiyo. Milakaw sa ay ni, nga wa na mi mahibaw kung kinsa ang iyang gidangpan karon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, nagadungka bang ako maguwang? Pero siya masay una nga gisamaran sa iyang kontra, sa iyang likod. O dapit sa iyang ilok. Di ba gusto matawag nga self-defense? Ikadong pangutana, naglisod karon ang nadunggaban ni Manoy, kay medyo lawm-lawm ang samad sa iyang tiyan.
Kami ba ang makabayad sa gastuhan sa ospital? Ikatulong pangutana. Kung pananglit simba ko, mamatay ang nadunggaban sa akong maguwang. Mapriso bagid siya? Kriminal na ba ang akong maguwang? Bisan self-defense lang ang iyang gibuhat? Nagtago-tago baya siya karon? Mas mosamot ba ang iyang sa? Ikaupat o katapusan. Kung pananglit, magkinasuhay. Unya kay pobre raman yung taon mi. Asa may memuduol aron makapangayo og tabang, ilabi na para sa abogado namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Anton. Mayong adlaw mga sukit ni Kaminaw sa nga ni Attorney Elaine Batahan o Dr. Rene Obra, ako una si Radyoman Attorney Buen Alguno, ang makiguban kaninyo sa tuang tulumanon, kini ang akong suliran. Ang sender nato karon mao si Anton alias Laninia ug wa sab siya nitug-an kun asa siya napita ron nagpuyo. Si Anton dunay maguwang nga si Jigo. Isog ra baning iyang maguwang og nakapag og ginunggabay. Natigbasan si Jigo og nibaw sab og nagrabihang yung kontra. Mao ni ang mga pangutana karon ni Anton. Unang pangutana, nagkadungga ba ako maguwang pero siya man ang unang nasamdan. Naigo ang iyahang likod og ang dapit sa ilok. Di ba to matawag og self-defense? Sa di pa nako tubagon ang imong pangutana, Anton, atong i-discuss jutay ang balaod. Under Article 11 sa Revised Penal Code, justifying circumstances. Unsa kini? Nakahimo ka og krimen, apan gi-justify sa balaod tungod kay gikinahanglan nga imong himuon. Og kabahin niini mao ang gitawag og self-defense. Apan dunay mga elemento aron musud ang self-defense. Una, unlawful aggression. Ikaduha, reasonable necessity. Ikatulo, lack of sufficient provocation. Atong isimplify ang balaod. Unlawful aggression. Pagpangatake nga supak sa balaod. Reasonable necessity. Makatarunganon o gikinahanglan nga pamaagi. Lack of sufficient provocation. Wa manghagit ang nidipinsa sa kaugalingon. Atong i-apply ha, ang balaod sa problema nga imong gipadadinhi Anton. Unlawful aggression. Dunay unlawful aggression. But ang imong maguwang ug ang iyahang kontra parehas nga mga unlawful aggressor. Gani si Jigo, mapaisog kayo nga nagdaag kutsilyo kay mag-abot sila sa iyahang kontra. Reasonable necessity. Sa dihang giatake si Jigo sa iyang kontra ug sundang, makatarunganon pagkadto sa dihang nigamit siya kutsilyo ug iyang nadunggaban. Apan sa dihang hingpit nang naparalisar ang kontra ug wa na ikasukol. Apan iya pagyapong gidunggab, di nato reasonable necessity. Wa na kinahanglan, wa naman ay umoy, wa naman ay kasukol, ano yung pamamantong gidunggab. Ikatulo, lack of sufficient provocation. Apil man pong nanghagit si Jigo, no? Now, wa mo sod ang mga elemento sa self-defense. Ergo, dili self-defense ang nahitabo. Anton, tinuyuan gyud to sa imuhang maguwang nga maotoy nahitabo. Nasamdan ang iyong maguwang, tungod kay ang iyong maguwang, apil ng pos ng hagit, nasamdan ang iyong maguwang, kay nagsabot sila sa iyang kontra nga, magduilo. Ikaduhang pangutana, naglisod karon ang nadunggaban ni Manoy. Kay medyo lam-lam gid ang samad, unya, naigo ra bagyong tiyan. Kami ba ang makabayad sa gastuhan sa ospital? Ang tubag, depende. Dili pa kamo maobligar og gastos ospital. Kay wa pa man makonbikto ang imong maguwang. Apan kung makonbikto, apil sa bayran ang danyos nga nagastos ospital. Dingon ang balaod under Article 100 sa Revised Penal Code, makahimo ka gani og krimen, duna pod kay obligasyon nga mubayad og danyos. Sa pagkakaroon, depende na ninyo, Anton, og unan ba ninyo og bayad ang ospital? Kamu rin mag-igo, anak. Ha? Pero wa mo'y obligasyon pa sa pagkakaroon nga magbayad og pila may nagasto ngadto sa ospital. Ika-tulo ni mong pangutana, kung pananglit simba ko mamatay ang nadunggaban sa ako maguwang, mapriso bagid siya, kriminal na ba ang ako maguwang bisan self-defense tong iyang gihimo? Nagtago-tago baya siya ron? Mas mosamot ba kayang sa? Okay. Atong tanawon, atong lilion ang uban nga mga provisions sa ato ang Revised Penal Code. Kay sinabutan man to sa iyong maguwang o sa iyang kontra nga
duilo sila. Ang kaso nga ma-apply, duel. Duilo ba? Magduilo. Duel. Under Article 260 sa Revised Penal Code. Kung mamatay ang gikadwelo, ang penalty, priso, 12 katuig, ngadto sa 20 katuig. Kung dili mamatay, magdepende o unsa kagrabe ang injuries sa gikadwelo. Matod nimo, seryoso ang mga samad sa kontra atong i-apply ang Revised Penal Code Article 263, serious physical injuries. Ang penalty ani, priso 6 kabuan ngadto sa 12 katuig. Now, kining kasuha, Anton, pwede kining mapiyansahan. Pwedeng mapiyansahan. Papiyansahan tong imong magguwang. Pasurindira. Kay kapoy kayo magtago-tago. Imong pangutana, kriminal na ba ako maguwang? Di pa na kriminal yung maguwang. Kay unless makondikto siya sa korte, usa pa siya tagon og kriminal. Ang atua mismo nga 1987 Constitution nag-ingon. Doon na tayo gitawag og presumption of innocence. Wa pa gani ka mahukmi nga sadaan, inosente pa ka. Di pa ka kriminal. Bisan pag tinuod nga nakahimo og krimen ng imong maguwang, kinahanglan pang itaral siya sa korte. Og pamatud-an pa, pinagis mga ebidensya nga siya nakasa unya ra siya ingnong kriminal kon makondikto na. Nagtago-tago siya ron. Musamot ba ang iyang sa? Di man. Ha? Di man tinuod nga og magtago-tago ka musamot ang imong sa? Malangay lang ang pag-prosecute sa kaso. Dili pa kaisdog dayon ang kaso. Kay wa pa may jurisdiction ang korte. O dili pa mapaubos og arraignment ang akusado. Unsa man ang arraignment? Mao na ang una ba nga mahitabo ngadto sa korte, kada bitaw inyuhang madungog sa drama sa radyo o makita nyo sa telenovela nga pahunaton ba ang akusado, sadaan ba o dili? Ikaw talpulano, gisumbong ka diri sa lahurong hukmanan sa kaso pagpatay. Sadaan ka o dili sadaan? Mao na gitawag og arraignment. Dili pa gani mapaubos og arraignment ang akusado. Dili pa ginakaisdug ang pagtaral bas kaso. So mao na epekto ana, malangay ang pag-prosecute sa kaso. However, wa magpasabot na nga mapunan ang iyang sa, mao na iyang sa, malangay lang ang taral ngadto sa hukmanan. Pangutana po nimo katapusan. Asa mami dool, pobre ra ba mi? Og wagin mo ika-afford pag-hire og private nga abogado, pwede ka mo avail sa serbisyo sa abogado sa gobyerno, sa Public Attorney's Office. Kinahanglan mo qualify ka mo as indigent litigant. Basic man ang requirement nga pangayoon sa PAO, ang Certificate of Indigency. At kinahanglan, mamatud-an ba nga kamo, walay igo nga income, walay daghan nga mga properties, o kinahanglan yun mong serbisyuhan og libreng abogado. Ang PAO, maoy mo laban sa imong maguwang. Kaya dili man na mahimo nga ang akusado, bisan unsa ka pobre, way abogado. Doon na ginay abogado. Sa gikaingon na, og di mo ka-afford og private nga abogado, ang abogado sa gobyerno ang mulaban sa imong maguwang. Recap, gamay lang. Kining nahitabo, no? Dili ni self-defense, Anton. Tinuyuan yun tos imuhang maguwang. Pero, ayaw kayo kabalaka. Pasurindira tong iyong maguwang. Ang kaso nga ipasaka, duel. Duelo. Pagduelo ba? Under Article 260 sa Revised Penal Code. Og timan nga di lang ang imong maguwang mo ipasakan og kaso. Ang pulis mo file og kaso sa imong maguwang, duel pod nga kaso ang i-file nga kaso siyang kontra. Silang duha ang pasakag kaso. Silang duha man mo nagduelo. Ha? May chance din ning kasuha, Anton, nga magkasinabot ra mo. No? So pasurindira kay tinuyuan man is duha nga magduelo sila. Kiniingon na aning sitwasyon, may chance yun ni nga doon na ray settlement. Kay ang imong maguwang o ang iyang kontra, may sadaan ani. Ha? Pulo sila mga unlawful aggressors. Ayaw patago-tago ang imong maguwang. Pangitain ang inyong piyansa. Aron doon ay temporaryong kagawasan. O di mo maka-afford og cash, pwedeng iagin yung surety. Dako-dako mo kuha, no? Ma-reduce ang inyong bond o piyansa kung iagin ninyo og surety. Hindi na lang maulik ninyo ang inyong gibayad. Pero i-cash ba ninyo, pwede sa pag naamoy kwarta, maulik pa na ninyo inyong gibayad ngadto sa korte nga mao'y piyansa sa maguwang kon i-cash. Og surety, dili na. So, kana lang na
Anton, no? Salamat kayo sa pagpatalinghog mga sukit ti kaminaw sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Sanga ni Atty. Elaine Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Atty. Buen Alguno. Nagpasalamat sa inyong pagkaminaw. Himiyaw na Ginoo. Mayong adlaw, Pilipinas!